Napuno sa kahugyaw ug makapakugang nga mga kausaban ng ikawalo og katapusang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy dinhi sa Sugbo sa adlawng Martes, Oktubre 8, 2024. Iladong mga pangan sa politika ug dagkong mga partido ang dungan nga misangat sa ilang mga COC alang sa piniliay sunod tuig. Sa lalawigan sa Sugbo at bangan sa usa ka Cebuana philanthropist ug magpapatigayon nga si Pamela Barrecuatro si incumbent Governor Gwendolyn Garcia. Pipila ka takna sa wala pa misira ang buhatan sa COMELEC, misangat siyang COC si Barrecuatro ubos sa Partido Demokratiko Pilipino. Giubanan si Barrecuatro ni suspended Cebu City Administrator Colin Rosel ug dismissed Mayor Michael Rama. Samtang si Garcia siyang bahin, sayong nakaduso siyang COC sa unang mga takna sa last day of COC filing. Dayong hapon, giubanan sa gobernador si Provincial Board Member Glenn Anthony Soco sa pagduso siyang COC sa pagka-vice gobernador isip running mate ni Garcia. What I saw in social media that governor filed without a running mate, and to me, I felt that governor needs to have a vice gubernatorial candidate which has supported her program. Apan mas nakapakugang ang kalit nga pag-withdraw sa COC for re-election sa igsuon ni Garcia ug kasamtang ang kongresista sa ikatulong distrito, Pablo Jan Garcia. Si PJ gipulihan siyang kapikas nga si Karen. Samtang nakahukom na gyud ang bag-ong nanumpa nga si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa iyang pagdagan isip mayor sa Cebu City sa umaabot nga 2025 midterm elections. Ubos sa kusog panaghiusa coalition uban sa chairman sa MCWD ug kanhi City Councilor sa Dakbayan, Joey De Luz isip Vice Mayor. As Vice Mayor, any Vice Mayor will always think of becoming Mayor someday. But I really did not look seriously at it until I really became acting mayor. And I saw that there is so much that can be done for the city of Cebu that, I think and I believe that I can really make a difference in how the city is run and to make the city improve, progress, and develop. Employment, health, housing, and education. These are the four basic needs of any family. If we can address those, prioritize ng mga butanga, then I think ang atong Cebu City will grow and will prosper. Let's try a younger generation na mayor, and that is why I am with Raymond Garcia, and then ako para kanako magkasabot yung duha, and I will be a shoulder to lean on niya. Magpapili pag-usab siyang posisyon ang kasamtangang congresswoman sa North District, Cute Del Mar. Ubos sab sa maong partido ang mga city councilor re-electionist na sila James Cuenco, Junjun Osmeña, Ray Gelon, Joel Garganera, Jun Alcover ug JP Labella. Ang kasamtangan sab nga kapitan sa Barangay Basak Pardo, Dave Tumulak, magpapili isip konsihal sa maong partido. Engineer na pod. Mao kinang nakasuwat sa mga placards nga bit-bit sa mga supporters ni incumbent Cebu City Councilor Nestor Archival kinsa buot sab magpapili isip mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Ubos sa Bando Osmeña pundok kauswagan kon BOPK kauban ang iyang running mate kanhi Cebu City Mayor Tommy Osmeña. I have the support sa mga tao. The support with the party, the family, and everybody here. Makita ninyo. And I'm ready. The services ang servisyo para sa masa, dili para sa bulsa. And we need to change para sa kauswangan sa siyudad sa Sugbo. Ang grupo sa BOPK ni apasab sa pag-file silang COC sa labing uwahing adlaw sa COC filing. North District Representative sa BOPK ang kasamtangang City Councilor nga si Mary Ann de los Santos, samtang si Bebot Abellanosa sa South District. Nang hinaot sab nga makabalik sa ilang mga posisyon ang kanhi City Councilor sa Dakbayan nga sila Bebs Andales, Alvin Arcilia, Alvin Dizon ug Jun Gabuya. Gibutyag si election officers sa COMELEC Cebu City South District Ferdinand Guhilde nga nakaschedule na nilang dalhon ang mga opisyal nga na-file nga COC ngadto sa kauluhan. Wala tayong nakitang problema, no? Kay ang ilang mga COC compliant man sa atong rules and regulations. Dalhon namo sa Manila karong Pizza 12 unya after ana magpagawas mig lista
sa mga nilansaro niya ang names to appear in the ballot. So, tanaw na nila sa website sa COMELEC, in case doon ay clerical error, mahimo sila mo petition for correction. Samtang, daghang nahingangha sa habig sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandaue atol sa COC filing. Dakong sorpresa ang desisyon sa manag-asawang Chan sa dihang si incumbent Mayor Junard Ahong Chan ug si Congresswoman Maria Cynthia Cindy Chan nagbaylo sa ilang daganan nga pwesto. Si Ahong magpapili isip kongresista, samtang si Cindy ang modagan pagkamayor ug kaatbang ni kanhi Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa. Why mausap, pangalan na siguro yung mausap, pero sa trabaho, mas mapalakdan pa namo ang teamwork ni Kongresista Cindy King Chan. Tutukan po nato yun ang health and sanitation, no? And also welfare sa children and women, o magiging mga duol sa akong kasing-kasing, ang education, priority gyapon na. Sa pagdaga ni Cindy isip mayor, iyang running mate ang incumbent Vice Mayor, Celedonio Celsi Sitoy. Si Cindy may pasalig nga tutukan ang mga proyekto alang sa panglawas, edukasyon ug turismo kung siya mapili sa pwesto. Wa pa kita mabalik sa normal, no, from pre-COVID and Odette. So ang turismo na maoy atong bread and butter ato sa ginatutukan. Base sa datos sa COMELEC Lapu-Lapu, 30 ka mga political aspirants ang miduso sa ilang mga COCs, 15 gikan sa Team Diretso o 15 gikan sa Team Kaabag. Sa dakbayan sa Mandaue, may abot sa kapin 20,000 ka mga tao ang nagpunsisok sa Mandaue City Sports Complex aron magpakita og suporta sa Team Mandaue Slate nga gipanguluhan ni suspended Mayor Jonas Cortez ug ang iyahang katandem nga si Acting Mayor Glenn Bercede. Nasorpresa ang mga Mandawihanon sa pag-abot ni Mandaue City Treasurer Attorney Regal Oliva ug pagsumiter siyang COC sa pagkakongresista. May komentaryo sab si Oliva siyang sentimiento sa pakigbato kay incumbent Congresswoman Emery Lollipop Uwano. More laws and better laws for Mandaue City and for the country. I also believe that the abuse of power in Mandaue City and in the country should stop. And I cannot do that by just being quiet and being silent. So it is important that I will have to step up, step in the game, and challenge the sitting Congresswoman. Magpapili isabang incumbent councilor nga si Malcolm Sanchez ug si Alang-Alang Barangay Captain JJ Go pagka-board members. Si Go ang mihulip kang Soko, kinihuman sa kalit nga desisyon ni Soko sa pagdagan isip vice-gobernador. Samtang sa dakbayan sa Talisay, hapsay ang pagdawat sa COMELEC ug COC sa katapusang adlaw sa filing. Ang Team Alayon members dungan nga miduso silang COC nga gipanguluhan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Usa ka santos nga misa ang gipahigayon o gitambungan sa tibok slate ni Gulyas ubos sa Nationalista Party uban sa ilang mga supporters. Katandem ni Gulyas ang incumbent Vice Mayor sa Talisay, Choy Aznar. Mipasalig si Gulyas na kung mapili pagbalik alang siyang uwahing termino, ipadayon niya ang ilang nasugdan nga mga proyekto o serbisyo alang sa mga Talisaynon. Ang ako ramang yung iingon ini kampanya pohon is we can assure continuity of services, mapadayon nato ato ang mga pagsugdan. But nakita naman sa Talisaynon what we can do as a city mayor. Sila na lang magbuot kung nakauyon ba sila or dili kung makabalik pa ta. Sigon sab ni COMELEC Talisay City Officer Attorney Richley Consulta nga political strategy sa mga mokandidato ang pag-file og COC dayon ng deadline. Nasayran sa May TV Cebu nga dayong tak-op sa COC filing ang radio personality nga si Roger Simafranca may duso og COC pagkamayor kontra ni Gulyas. Ang mga COC nga nadawat sa nagkadayang COMELEC offices sa laon pa sa COMELEC sa kauluhan aron pagsiguro nga way malakip nga mga nuisance candidates. Gitakda sa Enero sunod tuig sugdan ang election period ug dayong Pebrero ug Marso ang campaign period alang sa 2025 midterm elections. Kauban si Queenie Holigon, Eliza Peñaranda ug Joan Espinosa, kini si Angelica Fisaniel alang sa My TV Cebu.